Ano yung ringkot? Oh. Hello guys. Straight rata mang? Ang straight rata? Ang. Uy, patunga dia. Ah, asa dito dapat banda? Gubo lagi mo ng jacket man. Igang ka? Mami ba? Gigang si Mami. Eto na. Ay, ikaw lang kay ganansya sa imo ha. Kaya kanta-kantahan mo kaniya. Dali ba? Ikaw lang kay ano? Dali ba? Ah, kanta siya. Gi. Dali ba? Kanta siya. Oh, ani may labo. Mana hindi siya mutulak kay problema daw. Magkasira ng movement. Movement. Hindi na eh. Moment, dili movement. Moment. Magkasira daw itong mood. Mood daw ba? Mood. Payatot namin ni mo. Oh? Maganihan lang ka anak. Payatot naman. Tsaka naman ah. Payatot naman ang mami ninyo. Habang tayo'y magkayaga. Oh, si Daddy B. Daddy. Oh, si Daddy. Si Daddy B. Si Daddy Daddy D. Si Daddy Daddy D. Kita hello Daddy B. Hello guys. Welcome to my vlog. Oh. Ano yun? Hello guys. Welcome to my vlog. Ika daw. Eh, coba. Coba. Nasi tao doon okay open. Nagbaktas lang ni guys. Kaya para angay tanan. Ay, sige, Yumira day wala nagbaktas no? Yumira day wala nagbaktas guys. Okay, oh. Samahan mo na namuhan, prinsesa. Princess. No. Ubana na ito si Kimi ug mamang? Ato sa kuan, nasa to mang? Si mama ra? Eskwela rin sila ugma sila duha. Eskwela mo ugma nak, ang kamot mo nak. Mudi ko ni makontrol ko. Di, iyahan mo ka ng pugnan god. Oo, nay kuruma. Mga kusubihin agad. Daplin. Daplin. Ay, pagkuhan kay, ikaw may maganda, ano. Oh, okay na, Bi. Oh. Padagan. Kuan man siya diri. Eskwelahan. Oh my God. Wala mo ko'y klase. Meet sa'yo, Bi. No? Meet sa'yo, Bi. At asa ati mo ko'y tawag ko no. Lisod kong agbay, oh. Asa ni mo ito, eh. Sina. Oh, pandong-pandong pa. Pandong-pandong pa BBQ mo. Oh, sige na. Nawa pa tayo guys eh. Straight na tamang? Ay, liko to. Masa to? Ay, liko na ito, Dre. Katod si ate na, Dre. Look. Katod si ate dire o katod si Kiyumi dire. Di ba? Dito sa Watts ba? Do, school man niya. Oh, ang platro ko. Sabot na yung Ito lang ito, pero madali. Ito lang, pas-pas naglakaw. Ayan, ito lang taon. Pas-pas naglakaw.
Mami ninyo, tama. Hindi kayo malakaw. Oh, mami, hindi kayo malakaw. Hindi kayo malakaw. Bugla kay kamot. Tugnaw pag yung hangin, uy. Mana? Garap pa, amor. No. Tulak lang untang nga pas. Ana lang ba? Ana lang oh. Ana lang ba? Tulak lang, ana lang ba? Ana nga naliko. No. Dili, liko mo kuno siya. Yan ang kuan nobela. Masih sakay na diri. Yan na, ako tulak din. Oh, na, pugos na. Mana? Balik na dire? Okay. Asa? Ayo sa sulod. Sa banda diri lang oh. Mesti kuaon ni. Ha? Sakay na diri bi. Bi. Tagam na. Balik ko na to ni. Oh, dami lagi. Dami, mami ay. Tara na. Taplin. Tara na. Ano kini mga good nga bike, good? De, na. Pwede ni mataas ang bangko ba? Ay, di na di ay. Ay, mataas lagi mang. Habiri naman. Umod, kamot ato te. Burot din ang kamot na. Oh. Tara din dira niya oh. Ay, di na mataas na yung bangko di ay. Burot ba day tambok. Ay, ulong. Ano ba siya mataas? Ano sa purpose ani kini? Ay, kaya mas do. Ano numero? Rubahan kayo. Mas na ako ba? Ano? Siya mataas na. May mas. Eh, di ba makita akong nang pag may mas? Siya mataas. Ano ni Kwan, me? Sa kanila dito, dati mag-unin Only mo. high school. That's so cool. Ito na. Hindi man tayo. Ano to tiyo? Pagtulak ni mo ba? Niungot siya kay ano? Ibabag man. Yan. Kasumi, dala kasumi. Tiwalay ka. Wala Hindi ko sikit. ako live. Di ba live na? Ay, video day. Pwede ni Kwan, i-back cam. Bakit kayong sun? Ano sa? Kapansin. Ay, sila kayo. Yaya. Ih, ganta na. Sandal mo sana ang ulang. Ew! Dali, ma'am. Ayaw! Ha? Ganito ito eh. Yung buhok mo. Pangit kayo. Pangit kayo. Ganito eh. Pangit kayo. Sige na, tara. Let's go. Nga dirim tani agi. Dili man din ang angin dahil. Gani. Sunod na lang, good. Sunod lang ba? Yaya mong baby kiyame. Banala na tani. Kaya yaya man eh. Yaya mong baby oh. Na, hello guys. Labay ko ng Jasmine Cherry. Ginan ba itong pink nga bike? Okay rin na ito kaya ano. Naman ito gunitanan niya. Habog ba? Ayan na, patugos na tanong. Tugos na. Ano ta? Mura na magkagaan no. Bang, mura na magkaan. Dili na na. Ngitao na niya mang, doy kayo. Limaan ba na siya?
Ay, dali mo na, sinasakinan na, kina. Yan na, kaya sakinan ba? Ikaw, ninakwan ka sumi, pugi, sige na ano. Ano na mga tawag ko? Ano mo mulakaw? Tara na. Tara, let's go. Bibi, bibi. Asa to? Dada lang nagdikita. Suboy oh. Suboy. Ay kuan din iti una na ikuan daan. Ano? Gatsu. Ano siya ikunin? Makaon na. Let's go. Let's go guys. Di na natin dalahan mang. Ayun ang saba. Di na natin dalahan. Ah? No guys eh. Huwag kayo guys. Akil ni. Dito daw lami. Hangin oh. Hello guys. Basta po guys, sorry guys. Okay. Oh, ko ah. Nag-inir ka wala? Ay, mana kami tayo anong itang niyo. Ulan no yung raincoat na yung dala. Yung gisuot. Gani ulan ako ng video mo din mo. Tara na, tara na. Ito na dito kan. Kanang mainom asa tong mainom. Ay, paano na? Ay, ma'am. Ha? Asa tong kape na to? Ano na to? Sakay na kini. Kape ba? Kita ato asa to? Basta si Mami melakaw guys. Pip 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 pip. Bi, ilikot ka diya, bi. Tara ka bi. Tara, Mami, Kasumi, Yumi. Baby just like. Ang baby guys na mo ito, baby oh. Tay gaan ang balate. Tara baby oh. Baby. Lingon ba siya ka? Wala baby dia. No? Lingon ka no? Wala baby dia. Anak ka, kita ka. Close na bi kay samoy. Ano? Ano ni? Ano dito eh. Te. Dali mo na kay mag. Andam ba sa tungkad mo siya? Papel mo mo. Asa diri tagi? Diri. Nak, dali mo nak. Dali mo kay. Naya pag mulak ko ng mata eh.
kuruma, nagkuruma. Nagkuruma, Nayam, lakawin mo mga bao. Kabalo na sakyanan. Managan pa mangganit ta. Kamu kuha na noon mo. Ay, yung sakyanan nak. Dapat kuha na lang po mo kay sorry, nakuha ni ating. Kenapa ini kayo? Oh, welcome. Oh, sama Yumi. Ha? Dali mo magagabihin ah. Oh. Asang baby na to kami? Ang baby mo, ang baby, ang baby, ang baby. Pangikisin ko, wala yung makita. Asan? Kahayag ano? Ano daw? Start na to sa video guys. Start ano na tayo sa mami ano guys. Ngit-ngit daw. Klaro anong mata na to. Saan ba kayo? Ikaw, boy,